You're listening to Dili Ni Advice, where Bisaya voices talk about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako? You can call me darling, masking dili tauyab. Hello. Yes, hello! Guys, nami iingon. Kapuya na ani, uy. Nami iingon ba kanang kani siya nga recording, guys. After ni sa live stream, nag-record big usab, guys, kay after the live stream, di syempre i-play man jud namo among live stream, no, kay we're obsessed like that sa among sariling podcast. I-play namo, na-realize namo perting pangita sa audio. Pertig yun, kapangit yun. Oo, then even though we tested, We did. yes, we did. We didn't realize na naaday noise cancelling feature ang mismong girentahan namo nga laptop. Grabe jud ka. Oh, so na-override niya ang kagwapo sa among mic, na-override niya ang Oh my quality God. because noise cancelling siya iyaha. Nagbuot-buot siya. Oo, nagbutbut siya noise cancelling. Natingala mi nganong putol-putol or na ay mga scream na dili ma-record. Na di siya noise cancelling Kaya nga feature. nung naaman good siya noise cancelling Nagbutbut feature. nagbutbut ni nga company. Unsa man ni nga brand, panganlan? Oo, si Nitro 5 or something. Oh my God, Nitro Oo. 5. So after na mo magyoyo karon, ang inyong madunggan is the actual audio of the live stream. So pasayloan mi kung pangit kayo ang quality. Don't be sorry. Be better. At least, guys, every episode we will get better. Don't worry, pagka episode 100 perfect na mi. Hopefully. We're trying. We're trying. Ika 29 pa ba ni guys? Guys, we're starting out. So pasayloan mi kung pangit kayong audio, pero i-upload lang gyapon namo ni kay luoy po tong dili jud nagatan-aw og live stream. Di sila kadungog. Disla kadungog, pero pasin masapot pud sila pagpaminaw kay pangit kayo, no? So Pero ma-appreciate nato ato ang mga listeners na nakasugakod. 2 hours ba mi nag-live stream? Ni sugakod gyud sila tan-aw Hala, sa tong live nasugakod stream. sila. Na-appreciate jud nako sila ay. Thank you so much. We Oo, love masking you. wala gud sila ni report nga putol-putol di ang atong audio. As in, worst case scenario, mas worse pa siya sa echo. Guys, kapoy na ko, guys. Ikapoy na among editor, guys. Sige, we will now play the actual live stream audio, and maningkamot ta si Kringkay nga i-edit ni to the best to her ability nga maayo gyud ni, but kung di gyapon maayo na sa inyuha, then we will just bawi-bawi on episode 30. Yes, we will bawi. Okay. Enjoy. That. Probably not. But I hope you still enjoy. You're listening to Dili Ni Advice. Ay, katawa ba mo? Sa comment ni Terence Blanc, ano siya, si Darling ba napak kay sariling soundboard para di na kailangan madugo. Mo gani dapat na kay sarili ni mong soundboard. Ako man, ay. Dili ko. Dili, oy. Ambot lang kung di mo siya ganahan nga mag-apil-apil ko sa iya. Ako lang, okay. Dili siya ganahan si Kring kahilabtan ang iyang trabaho. Dili siya ganahan, ana. So magdiri lang ko, I'm just the producer of the content. New setup, so new laptop, new everything si Kring kay. New everything. So pasayloon sa ninyo siya magpa-check up sa mo. Naratol ko, day. Ay, natakdan ako ni Cinco. Ay, kinsa to siya? Si Cindy Cinco. Si Cindy Cinco. Day! Naratol ko, day. Kaganina, day. Kay bago man niya ang tanan, diri pa na ako giset up, day. Niya, usa pa tong orasan nga nangamot mo diri, day. Mao to. Mag-shoutout kay Yayu. Ay! Oh, perminti lagi siya mag-donate. Salamat kayo. Hala ka, salamat kayayo. Salamat kayo. Hala, wala ka dito po. Nag-crack ka sa soundboard. Salamat kayayo. Isa pa. Salamat kayayo. Amazing, no? So proud of you. Tapos kuan po, natay mga comment na atong i-feature karon from Rina Blank. Ano siya? This is in response to the last episode. Ato magong topic. Isa sa topic kay kanang unsa inyong mga dili ganahan na mga ginabuhat sa mga tao during gatherings, concert, or parties. Ay, oo. Ang iyang comment kay kanang wala pa daw nagsugod og kaon, nya nagbalot na. Hala, kinsa man na ibitag daw, bi.
Wala niya gitag. Wala niya gitag. Ay, O hala, dapat. isog jud Karina itag daw. Dili ubutan man na si Rina Blanc. Ay, ubutan na siya, uy. Ubutan na siya. Kabalo jud kung buotan na siya. Mm-mm. Kaya nga no, ni donate man gula siya. Salamat kayo, Rina Blanc. Salamat. Wala pa mi kalimot. Tapos si Koy Blank. Ana siya nga, basing gusto mo, kay in response ni Simong post ka ganina. Ana ka nga, wala mi topic, pisti man ni uy. Ana ka. So niingon siya, ang comment niya kay, basing gusto mo mag-topic og mga weird og interesting na mga local food or product, sama ani. Kung sa di na ihang gipost. Word chocolate. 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 Kablo ka ng meme sa SpongeBob. Chocolate. Hantod karon na stuck pa ko sa Dexter na mga meme. Yan naman. Mga Dexter's Laboratory di ay. Ayun sa di. Wala na ko sa SpongeBob kay sa kuan naman sa newer sa kaniadto pa ka. Sa kaniadto pa jud ko Dexter's Laboratory na omelette du fromage. Oo. Ana. Meme gyud po na hantod karon. Hantod karon. Sikat gyapon na. Kitaan jud ako ng episode gyud sa Dexter's Laboratory. Okay, go. Natay mga comments sa Spotify. Nitanong po ko sa right na ko. Alo ka, amazing. So, ibig sabihin, kitang duwa ang nailang right. Nitanong mo ko nito. Sige, dili kumutan obis. Ang mukha ni mo, malipong po ko, ana. Unya, nasunod na ning kanang kuan. Unsa man ni ang mga local food. Tanawon na to, kung maka-learn na may mag-vlog, kanang video vlog. Ay, kanang mag-mukbang tag chocolate. Alam, mamatay ta nas diabetes. Dili, di man na instant pat yun ka sa diabetes. Pila pa man na ka years, so pwede raman. Bolo, kadra. O, sa basin. I-consider naman ako ang imuhang suggestion. Actually, nag-suggest na si Rina po og topic before. Ato jud tong gibuhat. Katong Jude. Katong si Miss Mayam. O, si Miss Mayam. Si Miss Mayam Jude Bacalso. Suggest ra po to. Nya si Koy ato ni i-consider pohon. Sige ka na magkuanta unsa ni mag-topic og mga weird and interesting local food. So gusto nimo magmukbang mi or maglakaw mi mag-vlog kana na camera while walking. Guys, mag-try day mi og kuan mga ana. Ang kuan siguro kanang mag-research sa daan og mga weird local foods. So palito nato nya. Dili ta magmukbang, dili ta mag-vlog sa gawas. Magmukbang. Di man po. Dili man mukbang, tilaw-tilaw raman. Sige, demure. Very demure, very cutesy. Mindful. Sige, consider naman ako, okay? Natay comment sa Spotify, ana si Nathaniel Blanc, niya, ang kaningang comment niya, no, from a very, very old episode. In response to libakon nato, in response to pataka ra mog invest sa inyong kwarta nga episode. Ay, mao ba? Ano siya, speaking of Tupperware, bye-bye na ang Tupperware tungod yun mga Pinoy na mogamit og ice cream containers. Ay, hala, no, nabankrupt na ang Tupperware. Kaluoy pod. Kay nga no. Kaluoy pod. Kay libre man gud ang ice cream na container. Gihimo naman. Mao atong container jud. Ang ano mo palit ka og Tupperware kung libre nimo makuha ang plastic container sa ice cream. Mo palit na lang kag ice cream. Libre pa kag ice cream. Ang imong tuyo ang plastic container. Pero nalibre kag ice cream. Mao gani no. So, wala. Bonus na lang ang ice cream. Bonus yun ang ice cream. Actually, ang imo yung tuyo ang Tupperware. Oo. Ang container. Dili ang Tupperware. Tupperware nang tawag ana. Tupperware nang tawag ana. Okay. Dili na container. Tupperware jud ang tawag ana. Original na jud na siya nga word. So, sorry kayo Tupperware. Napag-iwanan og panahon kay balo ka kanang, di ba, gwapo man gyud kuno na sila og produkto no. Kanang dyan na sila produkto. Mas hantod karon. Ma-appreciate yun ako ilang mga products. Pero siguro ang design wise wala sila nag-evolve. Siguro, yes. And another factor, siguro, mura lagi tag business analyst. Tupperware, paminaw mo. Tupperware, paminaw mo. Another factor, siguro, kay wala po sila nag-innovate. Murag wala sila like you said, nag-evolve in terms of marketing or sales. Like, everyone's online. So, dapat, murag Avon, di ba nag-close?
Mao ba? They cannot compete with a lot of beauty products online. Ay, hala, uno. Dapat nag-ano po sila, nag-campaign po sila, like nanulod sila Lazada, Shopee, and everywhere. They have to be seen everywhere, like visibility. Oh, yung ana. I don't know. I don't know. Wala ko kabalong na bankrupt ang Tupperware or Avon. It's just the times today na nag-evolve. Nag-evolve Si dito. Nokia good, di ba? Kinakusgan tong una. Kunya, namatay. Medyo naka-read ko ang Nokia manggod. They refuse to innovate to Android. They want to retain the Java OS, the Nokia OS. They want to keep using it even though naglabas na ang mga Android phones atong time. Early stages pa sa Android ba? So nag-refuse jud sila hantod nga gikaon na sila sa sistema. Wala jud sila kaapas. Nagpaspas kayo, 'di ba? Like we said in one of the past episodes, paspas kayo mag-release ug update ang Android. Release hantod nga himong beta tester ang mga tao. Oo, mo na siya ang nahitabo. Unya kanang karon pa sila nag-release og Android phones na wala na, huli na ang tanan. Pero napa man sila, Kring. Android na sila actually, pero nabiyaan sila. Nabiyaan sila. Oo, kaluoy po sa Nokia. Kaluoy sa Nokia, luoy man na sila. Hello. Oo. And another comment in Spotify from Terblank. Hello. Ano siya? In response to the past episode, nagstorya ta about Ozempic, the Ayo. drug that a prescription drug to clarify that is being abused by celebrities to lain na sa akong kastorya ay sige tubang dito. Ay, sige. Sige. Yan na ako laptop. Ang thrill man gud akong ginatanaw diri. Diri na nang kumutanaw. Ang kastorya guys, wala nang atubang sa ako either ba kung ba or hindi na siya ganahan siya ako. Ano day, pasaylo. Girl. Dili na ako magpasaylo. Dili na jud. Endobi, unsa man ako ni Unya. Unsa to imong giingon about sa comment it AirPods? Sige na biya. Ano si AirPods kay nahug ako. Nahug ang monitor mo. Okay. Asa naman ko, Okay. Quote, bitaw, daghan og influencers diri sa US ang nag-promote sa body positivity for a time. Pero kalitra nahilom inigsulod sa Ozempic ug Wegovy. Sa eksena, because there was suddenly an easier solution. No judgment, we all have our inconsistencies. Pero makaguol ra nga wala nagkahigayon nga mausob o gusto ang mainstream perspective bahin sa body image. Oo, bitaw. Natabunan na sila. Natabunan ng mga body positivity. Imbis okay ra tato ang curvy na ibilbil or dagkog bagtak dagko og bukton, dili na long. Goodbye na lang. Nakaluoy man anak nila. Dili na lang sila. Tapos, once again, guys, we will have a guest soon. Si kinsa man na? Si Carol Sandra Smith. My friend that is now living in the UK, she used to live in Davao City, Philippines. So, Born and Bisayang raised dako. ba siya dire? Ha? Born and raised ba siya? No, not born and raised. Dito gid siya nagdako until siya na magstorya bi. Ay, bitaw. Ayaw sa. Pero to answer your question, dito siya gipanganak sa kuan sa UK. Then pagka 8 years old niya, nibalin siya Davao and from that point on, diha na siya. And then ibalik na po siya UK. Tama ba? So ano daw niya ang i-compare daw niya ang mga lagay. Ay. Mo na yan kayo. Dili ako na to guys. Ambot lang pud niya bas hindi ay wata kabalo kay wa medyo mi nagsabot unsa ang i-discuss. Okay? Tapos, Hoy na ako ingon nagtan-aw si Jonah Black. ay, gisugo na siya. Mo click ba yung unta ko gisugo ko niya dili na lang ko. Diba? Salamat Jonah Blank. Ipakusog sa speaker ang amuang podcast. Kanang ang level sa volume is pang video ke. Bitaw kayo nagka-karaoke ba ka dira? Oo. Ano? Hello, watching from P Village. Kasosyal ba ninyo? Unsa nga P?
Pinachanay Village. Lain ko batang Unya paghuman. Wala na, mag-uluhan na ta. Oh, sige. Okay. Pag-ianda mo, scroll down na buga. Kadali lang. Okay. Ay, ni man imong uluhan. Taas kayo kung i-scroll. I don't care. Oh, sige daw, be. Sige. Sa ulo, ako na? Hala, akong kape, nabugnaw na. Ako, sige na ako, magkuhan ako ha. Sa uluhan, sa atong nagdilaab nga mga balita. Content creators sa US willing i-risk ilang kinabuhi in the middle of the hurricanes para sa views. Drunk driver nga influencer. Nisulod sa one-way street. Nasikop. Gip. Sanginlan ang waves. M2M mag-concert sa Pilipinas karong 2025. Og Liam Payne, usa ka One Direction band member ni Panaw. Text! So, umihaw mo text! Ko, you guys. Ayaw sabi. Di ko masayaw, basig ikaulo ko sa akong bana. Okay, ganahan kay ko ato. It's Alam a mo- perfect, uluhan. Muragi text. Hmm. Hala ka, uy. Okay. Uy, ayaw sa baka dali lang. Nga naman. Una ko nato ni si Mr. Si Mr. Liam Payne ang namatay. Yes. Ang first uluhan kay ang content creators sa US, some of them, willing i-risk ilang kinabuhi in the middle of the hurricanes para sa views. Hala, tinuod ka. Ayaw ko na. Tagnaon ako. Mugawa sila sa hurricane para mag-TikTok in the middle of the hurricane. Something like that. Something like that. Oh? Magbasa ko from BBC. BBC nga news ha. Kamu ha, mga doubt ba kayo utok ni mga Pinoy. Ano man? BBC. Okay, quote. While millions of people in Florida fled Hurricane Milton, Mike Smalls Jr., mo nang pangalan sa TikTok influencer, Mike Smalls Jr. ventured into the violent winds in Tampa, Florida, holding a blow-up mattress, an umbrella, and a pack of ramen noodles. He went outside Wednesday evening as the storm pounded the U.S. state and live-streamed on the platform Kick. He told his online audience if he reached 10,000 views, he would launch himself and his mattress into the water. Once he hit the threshold, he took the plunge. What? Then he got worried. The wind started picking up and I don't know how to swim. Bruh. So I had to grab onto the tree. So, mo ta siya. Di na ko basahon tanan guys, kitas-tas mga good, pero katawanan lagi to. Bruh. Ano ni siya? Kani mga kabataan manggod karon, no? Mura tagtigulang ba? Kani mga Ito siguro mo ato eh. Mo ba? Dili mo siya kuan. He's a black man. So 30 So dili na to mabalaan kung old ba siya or young because black don't crack. gani no. Unya pagkaman kisa man na siya. Wala lang, live stream lang jud siya sa Kick. Kick is a live streaming platform like Twitch probably. Mura gana. Unya ang kining bataan para sa views, para sa content, iyang gi-endanger iyang sariling life. Dagan na suko. Daghan na suko. Okay, what if daw maunsa siya so madamay na po ang mga rescuers, ang mga firefighters. Kay rescue naman po siya. Kay pa kay ang gingon sa video? unsa man? Don't save me! Don't save me! Sige. Sige. Ana siya sa kuan sa interviewer. Hala ipadayon na. Ang imuhang kalaki dira. Napay isa. Unsa man? Si Lieutenant Dan. I'm gonna read something from NBC. Quote, a Tampa resident. Ay, ikaw na lang, ikaw basa, bi. Asa mo, dire ko, kay makuso ko sa iyahang mic, guys. Dire ko. Sumuka, dapat mo ang laptop. Dapat na lang na, diri tanan, diri, sige. Sige lang, dire lang, kay makuha man ko sa imong microphone. Dili man, kailangan magtaang laptop. Ang itapan. Wala na may lugar. Sige, asa man na mo ibutang dara. Wala may lugar. Basa diya, dugaya na niyo. Sige, from NBC. This ain't BBC, this is NBC. A Tampa resident, best known as Lieutenant Dan,
became a national news story and an internet meme when he refused to evacuate his sailboat despite pleas from both local officials and social media followers. In a matter of days, Joseph Malinowski, 54, not only attracted millions of viewers but received almost $50,000 through a GoFundMe campaign and a $100,000 offer from controversial streamer Aiden Ross for a new boat and an offer for a streaming sponsorship deal with Kick. So ano ni siya, di ba si Lieutenant Dan is a Forrest Gump character? So naade ay influencer ng Lieutenant Dan pod. Nag-wannabe na siguro na. Wannabe. Mo ba? Well, I don't know this person. Pero tigulang na siya, 54. So dili lang di ay kabataan ang murag buang karon para mag-stream. O ingon si Carol Blank, willing pa mo for the views. Musulong og baha. Dili ko. Kay balo ka no, sa tinuod lang, milyon-milyon mangguna ang ilahang mga makuha ana. I mean, mga thousands of dollars, hundreds of thousands of dollars. Feeling ako maka-addict yun ang kwarta, guys. Kung nakasiguro ko'y hundreds of thousands of dollars, no, ambot lang unsa akong buhaton, mo stream siguro ko sa baha. Wow, kabalo. Dili lang kumusulti o patapos. My morality has been questioned by Darling. The way she's looking at me right now, do you see the way she's looking at me right now? Di ko alam man na kanang pwede man ta na buhaton ang tanan for the views. Pwede na siya. Kaya nga no, ikaw raman gyapon ang makuan. So kumbaga si Mike Smalls Jr. nakatong nagbutang og air mattress kanang kung paburot na mga bed paburot. Siya man ang nilusong sa baha. Siya man ang nilusong. Kung malumos siya niya, ingon siya I can't swim. Yan na nang merisi guys. Sagdi na lang na siya. Ningon na po siya ganina nga. Ay sa video na ako nakita ganina sa interview. Ano siya na don't save me. Na naman siya gingon na don't save me. So okay ra. Okay ra na siya. Sa pasagdi lang na siya. Mao lamang ginatong motto sa life. Pasagdan na tong mga tao. So kung gusto siya magsulong sa baha, sagdi ra na siya. Sulong sa hurricane, sagdi ra na siya. Basta kay dili lang siya makasakit og tao sa ba. Basta di lang siya mangdamay po. Nagda siya gibit-bit ng mga ubang tao sa iyang air mattress. Basta kung siya lang, naman siya consensual ba tawag na? Maybe. Na siya consent sa iyang sarili. Nga, if ever malumos ko, I know what I'm doing. I know what I'm getting into. Sagdi ra na siya. Sige. Mao naman ginaron ang usuron. Mura ra nagkanang same ra ni siya og unsa tawag anak rin kanang same ra ni siya og logic sa mga PORN stars. They're doing it for money, right? They're doing it for views. Wala man siya nakasakit og laing tao. Ang PORN stars. Pero kung maunsa siya, ihara na lang na. Tama ba ko? Kana ingana na lang gyud. Di na lang kita maglabot-labot sa ubang tao basta kay wala sila nakasakit, wala sila nang damay og ubang tao. Their life is their life. Is their choice. Unya kumusulti ang mga tao nga kanang kining si Mike Wazowski ba kinsa ni siya? Unsa man si Lieutenant Dan? Dili si Mike Smalls Jr. Silang duha. Makaingon man na ang mga parents na hala basig sundugon mo sa ako ang anak. Nay angle na nga na. Now, what if sundugon mo sa mga bata? Unya tabagon man kani Cardi B nga dili man ako ang nagatiman sa inyong anak. Tama po. Dapat namang tanan ang ginatanong sa inyong anak dapat na ay guided by parents, parental guidance. So nganong kana po ang ginatanaw nga content sa inyong anak? Makasyon na po di mong parenting style. Bitaw. So, unsa pa man nga anggol? Pasagdan na lang lagi nato. Bitaw. Ang anggol, unsa mga anggol? Unsa pa? Wala na ko'y maisip na anggol. What if na-adjoy ka ng rescuer nga di mahimutang kung di siya ma-save ka na lumos na si Mike Smalls Jr. Ay, okay naman na sila yung oath, di ba nga kanang dapat i-save nila kung kinsa ilhang kailangan i-save. Nga pag dili i-save kay mabash naman po tong mga rescuer nga nuwa ninyo gi-save si Mike Smalls Jr. Maski si Mike Smalls Jr. ang ningon ayo ko i-save pero dili siya i-save kay dingnan na niya daan ang mga rescuer pero ang mga rescuer kina sila ilang i-save si Mike Smalls Jr. Wala pa pirmahon nila og papel gani na consent waiver. Death waiver in the middle of the baha. Pasay na nag-waiver. Dali nga, nisugot ka nga, dili ka na mo i-save. Ana siguro na, no? Dili ba ito? Ordinaryo lang nga baha. Hurricane man to. Devastated. Hundreds died. Hundreds died. Devastated hundreds and thousands of families. Oh. Mao lang gina.
Di kita madaog ani. This is society. Wala man tayo mahimo jud. Wala tayong mahimo. Basta kay ikaw, kuan ka kanang nagpadayon kasi mong kinabuhi, law abiding ka. Wala kay gay pasakit ang laing tao. At least ikaw to. Kung siya ing ana siya, sagdira na siya, di ba? Iyahan ang kinabuhi. Okay, ang next atong uluhan. Sige sa man nga drunk driver nga influencer. Unsa man ni kanang kuan kanang unsa ni Pinoy? Philippines? Sa PEP? Actually sa Bonifacio Global Center na naitabo, BGC. BGC? Di ay ba? Driving down one-way street in BGC. So unsa tawag gani? Counterflow siya didto. Nya paghaman, usa ka influencer. Kay ta ani kisa ni nga influencer? Wala giname. Wala giname? Protected siya. I tried to search for the name of the influencer, the driver na nagsulod sa one-way road sa BGC, pero I can't find the name. Hala kalain na niya utasan. Ni siya nisulod sila og BGC no. Nisulod sila. One-way road man to. One-way road. Nag-counterflow sila dito. Tapos ang video POV kring nasa sulod sa kotse. Sa sulod sa kotse. So ang nagastoryahan na sila og ang driver og ang friends. Tapos niya nga ang isa ka friend nakadungog ko sa video niya nga, "Huy, one way ata." Mao ba? One way ata. Tapos ang driver niingon na, "Pwede yan basta ako." Di ay ba? Niya siya. Ay, sikat siya. Kusog siya. Then sa unahan na nadakpan sila traffic enforcer. Ay na traffic enforcer. Tapos wala pa ni abri ang window, burag padulong pa lang ang traffic enforcer. Ang mga amigo, ang mga barkada sige nag-ingno, "Huy, i-blame mo sa Waze, i-blame mo sa Waze." I-blame daw sa Waze na app. Tapos pag open sa window, ang window. Yan na din tong driver no. "Kuya, sorry talaga." Konyo kayo. Kuya, sorry talaga. "Kuya, sorry talaga kasi the Waze told me to go here and I'm not really familiar with the road." Ano siya? Kasi may gisulti sa enforcer. Gitikitan gud sila. Gitikitan sila? Gitikitan gud. Kay dili man pwede nga. Maski pag wala ka kabalo. Bisan pag wala ka Ano pa sa ilan nimo ang Waze? Matikitan ba din ako ng Waze? Gani. Dili dapat. Dapat ikaw akong tikitan ang driver. Unya isa pa, they literally filmed their crime. Yes, and then uploaded it. Because how in the hell did we ever see the video? They uploaded it. They recorded themselves filming a traffic violation. They edited the video. They watched it over and over again because that's how you edit a video. They literally saw themselves violating a traffic rule. They got a ticket. Gi-upload nila sa Facebook, sa whatever sa social TikTok, media, sa TikTok. Ang issue ani ba kay ang POV sa video, atong video, nasa sulod sa sakyanan. It's not like a security camera footage or the traffic enforcer's POV, body cam or something. The POV is from the inside of the car. So they know that it's not a cool thing, but they still uploaded it. Nag-cool sila. They Pa-cool man na. They think it's very cool na naka-violate sila og traffic rule or ingon na man gyud basta bata ka. Mga kabatan-unan ron ingon na. Ay, mura ka nang gahi kay ko ba kay tanawa kami gani ni sulod mig BGC katong one-way road. Gahi kayo miya to lingawa to. One of our happy moments. Niana gani siya na unsa tong gayon niya basta ako. Pwede yan basta ako masking one way makasulod ta. Murag ana ba ang iyang murag connotation ato ba. Nya. Okay lang na siya guys. Kakisa maning anak. Millennial yata ni or Gen X ang mama. Ani. Nara na dara sa duha. Unsa man madungan ninyo yung anak Wala gipanganlan. Lalaki man siya, lalaki. Lalaki. Unya bata pa man niya, I'm sure dili man ka matawag nga pobre kung nakisakyanan no, labi na sa Pilipinas. Kung nakisakyanan niya batanon ka, I'm sure you're a rich kid. Pero kung dato ka niya batanon ka, rich kid. Pero kung pobre ka niya batanon ka, kasi tawag ana, pobre. Uy.
Halo, naka-loud ang speaker ni Jonah Blank. Man siya kabalo ko sa akong pasabot. Sige. So, okay na to guys. Sagdi lang to. Dili to. Ayaw pa sagdi to eh. Dapat dito dakpon. Oh, tama lang nagikuan siya violation. Kanya ang violation Ang gusto na ko, matangtang dyan yung lisensya. Oo. Dapat ing ana. Dili na siya pa-drive-on. Kaya waman siya respeto. Pati mo good. Oh, niya. Next. M2M. Guys, mag-concert daw sila diri sa Philippines. Sige, sample. Ay, kinsang M2M. Maugani, no? It's a Norwegian pop duo in the 90s. 90s, early 2000s. Early 2000s. They have several hit songs in their time when they were in their prime. Pila kaya akong edad na nagsikat sila? How kay ko impression ani? Sige daw. Impression ani. Sige daw, pag-impression daw. Mo niya akong trademark. Kada magkanta ko ani, I can sing like them. O sige daw, mag-sing daw si Darling, guys. Pina M2M. Ready na mo? Guys, pag ready. Tapos lyrics ay, dili na kailangan. I need a beat. No, I don't need a beat. Got introduced to you by a friend. You're cute and all that, baby, you set the trend. Yes, stayed out. Next thing I know, down at the cinema, sitting there, you said you loved me. What's that about? Hala guys, makapiright tag, guys. Hala, uy, makapiright di kayo. You move me the fast. Ay, garap. Yeah, chorus. Sige. Sige. Ikaw ang normal voice. Ako ang harmony. Unsa gani ang chorus? Don't say you love me. Oh, sige. 1, 2, 1. Sige. 1, 2, 3, go! Don't say you love me. You don't even know me. If you really want me. Nagyapag mo ko eh. Sige, usab. 3, 2, ay, usab na. 1, 2, 3, 4 or 3, 2, 1? Kailangan pa pag-isipan na siya. 1, 2, 3, go! Don't say you love me. You don't even know me. If you really want me, then give me some time. Give me some time. Bro, yay! Thank you. Wala man. Ang ako lang issue kay basig mahal kayo ang ticket price. Kay dili bo ang Pilipinas bo kanang kuan kayo kring kanang mga exploiter kayo kring. Kay kanang mga ticket na sa Pilipinas mahal. Ang ticket prices kring dili gyud na mahal sa ubang countries. Mao ba? Mo bitong naiuban nga taga Pilipinas kung utay mo concert ang let's say lang concert ang Taylor Swift. Di wala man jud si Taylor Swift niya to Pilipinas, pero let's say Maroon 5. Oh sige, Maroon 5. Willing to travel outside the country kay apil na ang ticket ug accommodation plus airfare, mas barato or equal lang na kaysa mo palit kag ticket diri sa Pilipinas. Mao ba? Oh, Nga naman na. But kanang naga-exploit gyud ang mga organizers diri ba kanang mahalon jud nila maayo ang ticket sa mga mga concerts. So ako pangutan na kay wala pa man ni prices. Pila ka ni? Okay, nostalgic tour ba yan ni? Ipunana ba yan na? Basta mga nostalgic tour. Pila ka ni? Mo na pangutanan nako kay kung affordable, okay ra unta ta. Nya, kung na-train mas maayo. Oo, I know. Pilipinas. Basta mag-air. Oh, mag-air. Pero saan man na to ni nga? Wala man ta kabalo. Pero I'm sure mahal na pud ni. I'm sure mahal jud ni. Kabalo ba mo guys? Nakakita kog ticket price diri nga local lang to na artist ha. Pero syempre, panganli. Murag i-heads man siguro to River Maya. Basta sige. Ay, niabot tog 17K ang ticket ato ba? Mo ba? Murag ko na remember nga nag-viral na issue about ticket prices. Mahal do kayo. Mas una na kamahal. Ambot kay mas barato pang Incubus. Hala god. Pila ang Incubus? Ang Incubus kay I don't know.
Basta murag same lang price sa ana good murag walay ay lain po kay ingnon nimo no nga masahod ang Eheads or River Maya kaysa kang sa Incubus or ang Incubus masahod dapat mahalin ang sariling atin baya no love OPM dapat di ba pero wala lang kanang gina-exploit gyud ang prices manggod wala ko kasabutan ang ano na siya nga naman ano dami ta mo palit pero makaingon kag may na lang no, dili ko ka-afford. May na lang wala ko nahilig og concerts. Hala, concert capital of the world baya ang Philippines. Kisa nag-ingon. Si Nathaniel Blanc. Oh. Pero kisa yung mga source, Nathaniel Blanc. Gani siya ba? Na siya mga statement na mga kanang feeling niya fact. Wala, dapat i-fact check sa Nathaniel Blanc. Oh, sama na Oo. Nya, guys, napakoy issue aning kaning M2M. Issue jud ba? Wala may issue ni, pero na-issue. Basig mamalit ang sorry ha, mag-gatekeep ko. Ngano man basig na mamalit Gen Z, makahurot og ticket. Ay. Kung wala mo kaila sa inyong auntie, ayaw mo palit ticket sa M2M. Ala, ani ni siya pag mapalit na silang ticket no. Palit silang ticket sa M2M. Pangutanon sa sila, name 3 songs. Oreg ka na, nagsuot ka og Nirvana t-shirt ba? Name 3 songs. Ang gani. Ana na siya. Name 3 songs, M2M. Tinood ni, Pretty Boy, The Day You Went Away. Huwag katong gikanta na ko. Don't Say You Love Me. Don't Say You Love Me. Og Everything You Do. Mirror, Mirror. Mirror, Mirror. Makes me wanna go. Ooh, wow. Everything you say, everything that you say makes me wanna go. Ooh, wow. Okay, back to Demure. Kaulawan na puntaan ni sa akong anak. Oh my God. Lagi. Napakoy isa ka issue. Daghan na mag-issue, oy. Di mag-goal yung ko anang na mag-concert diri ba? Mag-goal ko na kay kanang mahal na po nilang ticket balami yung takay mo adto kanaan na lami mo adto pero saan man overpriced yun nila ang ticket prices overpriced nila makahilak ko gusto ko mo adto pero kanang dili ma-justify sa budget ana good may na magtanaw na lang ta sa YouTube mo na ganahan ko mapansin ni mo Kring di ba ganahan ko mo tanog concert sa YouTube no gani frustrated kay ko nga audience frustrated concert audience. Audience lang kay isa raman audience. Frustrated kay ko muna. Ako ang YouTube kay puro Tiny Desk concerts ang mo appear. Kaluya na niya. Usahay ano na good me kanang sa tawag ana mag-game namin ni husband ba. Pasaman day sunod sa playlist B. Na nami ginaing ana-ana mga sa Loy Kemi niya mahilig jud ko tanog live music. I really love live music. It's different from the one that you play on the radio or on your CDs or Spotify. Lahi ra jud pag live. Lahi ra jud. Oo. Nagay ko nakit-an nga meme sa una nga. Ang sa to Kring hindi na ko ma-express. Wait. At one point, when I was a teen, I believed in God. Because I joined praise and worship concerts and they really moved me and so I believed in God. And then I joined like audience siya. Sige. And then I attended a One Direction concert and I believed in One Direction concert. So meme. So yung anak ka moving ang mga concerts, mga live music ba? Yung anak siya ka moving. Mo bito nang kanang nagoy praise and worship na mga bands. Oo, naa. Pag in person jud ka mag-attend, ma-move jud ka Kring. Like feeling nimo hala mo tuon ako sa Ginoo. Diba? Siya, nga na. Uy, dali lang, babe. Pwede na ko i-story ang time na gibira ko. Gidala ko sa Gambush. Kanang ana siya, amo na ko ba? Tong impressionable pa ko na pagkatawa. I was a teenager. Amo na ko ba? Gidala ko niya sa iyahang simbahan. Wala ko kabalo nga simbahan dahil may mga to sa iyahang simbahan baka ng Christian church good. Ambot siya to na religion, ambot siya to na church. Basta hala patay ka manimba mi. Wa ko kabalo na manimba di ay mi. Unya ka nang naa sila kanta-kanta.
Nangahilak silang tanan. Pero pagkugilak. Kanya ko to pagkahuman. Judaica. Kunya pagkahuman. Ana sila pagkahuman sa misa ba? Ana sila hala ka bagong tao, bagong tao. Born again. New face. Ano ka nihilak jud siya. Ay nakahilak jud siya sa ato ang pag-praise ka ganina. Nakita jud nila na kanang siguro tiri-eyed pa ko ato or siguro kanang red pa ako mata ato nga time. Pero actually sa tinuod lang guys, nihilak ko tungod sa anxiety guys. Kay nganong nahilak pa ni silang tanan patay. Nya sakit na kay kung dugahan kay dili ko gusto dire. I don't want it here. Ngano nang hilak man ni sila dire. Sakit kay kung duga dili ko kahawa guys kay bata pa man ko guys nya. Ba guys, anxiety to guys. Dili wala ko na move guys sa anxiety to guys. Moto ana ko masakit akong tiyan muli na ko. Uli ko eh laman ni pero nahuman ako misa guys. You're so proud of me ha. Oh. Anyway, maka-move di ay mag-concert. Maka-move. Oo. Kunya anyway, na One Direction concert hala ka oy. Dahil lang guys, idol ba agad kay ni sa akong isa ka friend ni One Direction ba? Kunya pagkadungog na ko namatay di ay ang usa sa One Direction. Na nasad ko. Bisag dili gud na ko idol ang One Direction. Nasad ko. Kay nya bata pa gud na pila edad na namatay. 30 plus siguro na siya si Liam Payne namatay. Liam Payne. Rest in peace. Huy, kring kabalo ba ka? Ay, purya hisgot. Kung sa Bisaya pa, purya hisgot. Kung hisgoto ni mo ang patay. Purya hisgot. Big-o lang din niya. Murag last week, nagtanong kong Sloan. Kay, murag every morning, appeal na siya sa akong playlist ba? Nagtanong kong Sloan, gitopic na niya si Liam Payne. Kay na siya ongoing case, manggod. I don't know if ongoing pa ron. Matay naman siya. Kay, Naato siya case ato nga time. Last week lang ni Netabo. Kay, ang iyang ex, kay gikasuhan siya og asa gito gikaso niya oy? Allegations of abuse? Asa imuhang kodigs? Dili, wala diri. Na-remember lang nako. Abuse? Ex-girlfriend niya? Oo. Or stalking ba to or something like that. Wala lang, murag, unsa kayo na feel ni Slow, namatay na iyang gilibak dito yung YouTube channel. Wala ka, unsa kaya iyang na-feel? Kan siguro na, kanang, kay, sa ako ang nabasa, nagura daw na siya nag-post. Nag-post o nag-live video. Post siguro to. Kunya daghan kaayo na ang naga-comment kay One Direction ba ya? Unsa kaya ilang gipang bati no na bag-ura jud kaayo nag-post ang tao niya namatay rag kalit. Kunya nauna pa ang internet kasi sa iyang pamilya. Speculation lang kay ngano nabalita ang iyang pagkamatay hapon sa asa to? October 16, 2024 in a hotel, Casa Sur Palermo in Buenos Aires, Argentina. Sa Argentina. Hapon sa Argentina niya. Gabi siguro baka nang tingtulog na sa taga-asa na siya. Taga UK. Siguro, I don't know. Basta nara na dira. Unya gabi pa sa UK. So syempre nangatulog pa siguro na iyang pamilya niya. Mabasa pagmata nila sa buntag, mabasa nila sa internet nga namatay na dahil ilang pamilya. Dain kay na Grabe na jud kaayo. Naglisod jud kaayo ron ang panahon baka nang sikat ka ba. The internet life. Ang cause of death niya kay multiple traumatic injuries and internal and external bleeding resulting from a fall. Nahug siya sa building. In the scene of the dili ko mo yung scene of the crime kay in the scene naay mga na-seize na mga drugs and alcohol sa yung hotel room. Yes, sa yung hotel room. And sa wala pa namatay si Liam, like just a few minutes or within the hour of his death, kaning hotel staff dito sa hotel nanawag og 911 and gi-report niya si Liam allegedly kay aggressive na muak na og TV niya kana nagmaoy ba nagmaoy na dito sulod so syempre nagpadali-dali siya
Kubaga nag-ano siya nga pagdali mo anhi diri kay ipa-remove ta na mo ning guest hotel. Okay, na dito. Nang huramentado na. Nagkuan na nagmaoy-maoy na ba ana good. Pero wala dayon siguro naka-respond unsa ba kay nang niyambak man gyud. Mao na siya ang kuan guys ang ato ang i-reflect karong adlaw. Mo ni atong topic karon. Like dapat ba nga kamo as friends ba? Kay si Liam na maginay friends. Kinsa dito mga ka-party niya sa party. So party to siya gikan. Kinsa dito mga friends niya like di ba pag kanang early 20s pa ka og teen ka mo agi magitag party face? Yagi kag party face? I don't remember. Dili man sa ingon nga party tanang tao pero moagi ta og reckless face. Like wala tay responsibilities, wala tay obligation. So sige lang taglaag. Sige ta og inom. Di ba niagi man ta ana? And now that we're in our 30s. In our 30s. Mo lang nako ingnon 30s. In our 30s. Unsa man atong advice sa ilaha sa mga younger people na basig maminaw lang gud sa ato ang podcast screen. Na unsa ba jud ang mga what do you look out for when keeping friendships or looking for friends? Mga red flags. Sige. Hoy mga kabatan-unan paminaw mo. Kay unsa di ay like how would you know if a person is like Liam na kanang addict? So somebody that you don't wanna associate with kaya alam mo associate ka og addict. Pero mabalaan ba na dayon nimo? Ay tama, shout out to Ikimiki. This is actually your suggestion. Ay oo di ay salamat Ikimiki. But I have to like be creative about it because your suggestion was pet peeve in friendships but I renamed it to red flags in friendships. Sige daw. Sige. Oy kanang naghisgot ko ba nga Liam Payne is somebody you don't want to associate with. Murag lain kayo akong statement guys live ba yata. So kanang separate ni siya kang Liam Payne, rest in peace. Puira hisgot. Puira hisgot ba na? Purya hisgot. Pareha naman ang puira og purya. Pero ang ano ba ang like why do we say that? Anyway, unya ata mag-linguistics. So anyway, so red flags in friendships. Kana guys, kanang feeling nimo kanang maoy. Red flag jud na siya. Tanan nimo? Kaya nga naman. Kaya ba oy man, alangan naman lain ko kayo so friend kag maoy. Pila na ko ningon ana, pila na ka episode akong naingon kring imong gi-type na oy. Pila na ba ka episode akong nahisgot na ako ang word na maoy, di ko ganahan. Bitaw, dili siya ganahan og maoy guys. Di ko ganahan og maoy guys. Kanang ing ana mamuak. Kalaban jud ako na bala na bala nagdili wala ko'y friend kung maoy na lang man mong tanan dili jud ko. Bitaw. Dili jud ko. Dili ko ana maoy. Friendship over jud ako na. FO. Maoy man. For reference, FO when I say FO, friendship over. Dili ko. FO ka dayon. Bitaw. Di na kumkontak sa mo. Hala ko pag mag-inom mi guys, dili ko magmaoy guys, mag-demure gihapon ko guys. Pwede ta magkanta-kanta, mag-dancing, mag-happy-happy, katawa-katawa, pero kanang musyagit na kanang ano ba? Daghan ko kailaan na guys sa P-Village. Mga silingan guys, saba kayo guys. Kanang mag kay numdum ka atong niingon, dili lang ko musulti kung kinsa. Ana siya, isog dila. Kisa ganina si. Ay mo day angkol. Ayaw ba kay rest in peace? Puri is good. Kinsa isog diha. Ana siya. Ana gina mo among gidak-an guys. Dinadyo ko'y friend kring babae pa jud. Mo gani no, katong ingon nimo. GFO na nako. Okay ra man siguro hisgot diri no kay wala man siya, di naman mi friend. Wala siya nagapaminaw sa imo. Dili na mi friend, so most likely di siya maminaw aning episode because you don't want to support your enemies, you know. So dili man mi enemy. Ay, friendship over lang. Friendship over lang, pero dili mi enemy. So, dili siya mo support, ana.
Nag-inom mi ka isa niya murag mamuak mga baso na mo diri sa balay. Mga buak. Dili wala man noon kay napugnan man ako. Anapog nga nimo. Pero, Nahubog na pug ko ato kay duha mi nag-inom. o duha ra mo ka buok. Oh, dili naapid mi kauban. Aw naamoy kauban. Oh. Pero balay na ko. Oh. Hubog pug ko. Pero katong hubog na siya kring kay manglabay na magbaso. Alala, ina ana. Nawala akong kahubog. Naaptik ko galit. Adrenaline. Shh. Yan na sa akong utok. Oh. Nang salo ko baso. Alam mo, gani mo nang wala na buak. Gipang salo ni makanan. Gipang padapli na ko tanan mabuak. Gipang hipos gina ko kring. Oh. Kaya di ko gusto na yung mabuak. Gani, mo ka manang gamit. Ay, una sa tanan, mahal ang baso. Oh, mahal ang baso ro. Ikaduha, kadlawon na to. Na. Matawagan mi 1011. Aba, gani tayo. I-report me. Mm. Di ko ganan, guys, mo to, after to, I never drank with her again. Oh. F.O. O ya, unrelated di ay ana ang inyong pagka-FO, uy. Ay, unrelated, pero that was the beginning of the end. Oh. That was the beginning of the end. Oo. Murag nakaingon ka nga, something wrong. Something wrong. Something wrong. Oh. Dili ko ganan, guys. Oh, dili siya Ikaduha. ganahan. Maoy. Red flags in friendships. Number 2. Oh. Kanang kuan. Kanang adik. Kaya nang kiilisan man eh. Naa siya codex diri guys. Mo niya gisunod iyang codex guys. Dili kanang adik lagi kring. Dili ko ganan ana. Oo. Syempre, Ay, naamang kay friend na adik i-cancel. Ay, ka na FO. kisa man. Dili, kumuingon na lang. Minaw pa lang. Dili man siya adik na. Tama ba? Nagbagong buhay naman daw siya. Tinood ka? Good for him. Him or her? Good for them. Good for them. Ay, okay na siya. Dili ko ganahan anang adik. Kapila na nako gibadlong. Nausab man daw. Ay, good for them. Anak ko. Wala man sa nang libak ko kaliyam ha, pero tanawa pod ang nahitabo sa iya ha. It's like a downward spiral is what happened to him. Kay kuan man kanang mo man gid ang lifestyle, mag-inom, mag-cocaine, usa na kanang usa pa nang gina-take nila. Mo gina Kokaina. Mo gina ang dangerous basta kanang bata pa niya successful kaayo. Walay mo guide sa ila ha. Kay pasigihan lang sila sa ilahang ginikanan kay dagag kwarta akong anak sila ang mag-aahon sa akin sa hirap. Unya, pasagdahan lang niya iyang anak. Anyway, not about Liam Payne kana in general lang siguro ba. In general jud kanang para sa ko red flag jud nang maoy ka ni adik pa jud. Bye uy. Dili ta ana uy. Bye uy. Dili ta ana. Ay kaniha guidance ni para sa mga kabatan-unan. Kamo kung dagko na mo ay lang mo paminogod kung ganahan mo maoy na friend. It's okay. Kamo dako naman mo. Yun naman. Ambot lang kung maminaw sa ato Gen Z. Gen Z paminaw. Na uy sa Spotify na aman kring. Mao ba? Naa siya dili Gen Z, millennial gapon pero nasa 20s. The younger millennials. Children, listen to your mothers. You're not even walking the children in nature. Huh? Wala ay si Tammy Brown man ingon ana. Anyway, dili ko ay number 1, maoy, number 2 adik. Number 3, red flags in friendships. It's you. Hala ka, oy, gipadunggan ko niya, guys. Friends who constantly cancel plans or are habitually late. Inconsistent, unreliable. Guys, pasayloa jud ko guys kung ako ang klase nga tao nga habitually late. I am trying. No. Well, no. I'm trying, no? I'm trying, no? Constantly cancel plans. It's called flakiness. Bitaw, no? Inconsistent, unreliable. Bitaw, no? Dili man na ikaw entirely. Naalay sometimes, pero not unreliable. It's not unreliable, jud ka. Not entirely descriptive of you. Guys, moabot ko, guys. Permente, pero late lang. Moabot na siya, pero malate. Oo, ingana na siya. Red flag yun na, kay wala ba na respeto sa imong time. Kanang magsabot pangulaton ka. Labi na kung layo siya balay.
Oo. Ikaw ang duol. Oo. Ano yung pinaka-worst ba? Oo. Tay, magkita mo sa Gmall Bahada sa Davao City. Magkita ta sa Gmall Bahada kay mag-bonding ta dito sa Jerry's Grill. Dagan na mention na brand. Guys, baka naman. Niyap ko man. Unya, ang imong friend kay taga Bahada Rapod. So same district sa kuan, Gmall. Nya ikaw kay taga Mintal. Alalayuan mo. Oh, ana imong friend magkita ta sa Jerry's Grill Gmall. Ana. Una man ka. Ugabot. Hala kaluya bagod nimo. Bastos nangingan na. Way respeto sa time. Nya pag mag-follow up ka. Asa naman ka? Ay, karon di ito. Kadali lang, padulong na ko. Bastos sa, uy. Dili mo reply. Hala, nasuko na siya, guys. Nasuko na siya. Oy, guys, kanang, ani ni siya. Kanang, in combination, aning tanan. So, guys, ayaw lang po ninyo dibdiba ni mga red flag. Basig naamoy AFO ba niya kanang, dili di ay siya bad person. Namay ka ng tao nga taas og tolerance sa cream mga ingani. Red flags. Kanang magpa-blind-blind. So, kung dawat ninyo inyong friend nga flaky, kanang sige. If it's a pattern, siguro no mo na ang pangit dia if it's a pattern. Pero if it's once or twice, sure, forgive them. Lain po kaisa lang na itabo. If da yun. Gani, lain po. Taga isang chance. Once, twice, pero 3 times, that's a habit. That's a pattern. Pwede naman mag-FO. Kani amo, advice lang ni nga kanang hinubog lang ura advice. Dili man mi hubog, pero hinubog na advice. Number 4, red flags sa friendships. Lack of effort. When one person is always the one reaching out, planning, and maintaining the friendship. That's number 4, lack of effort. I sometimes feel this with other people. Mao no. Pero dili na ko ni ginabuhat nang mag-reach out. Dili na kay na ko ni ginabuhat sometimes lang. Mag-reach out yun na, huy magkita ta na. Dili ko kaayo naging ana na kay busy naman pod good. Mao. Kay parang sa man kay. Sige ko sa man. Di ba kay ako man ang klase nga tao nga maglisod ug maintain og friendship. Naka-mention ko sa atong last episode nga lisod ni sa ako ang friendship nga topic kay ako ang klase nga tao nga maglisod og maintain sa friendship. Mo nang karon naga-effort gud ko. Kung katong mga tao na makita nako ang ilahang effort, gina-reciprocate nimo. Gina-reciprocate nako. Kay naga-effort gud ko. I'm trying at least now. Pero sa una gabi jud kay pa. Ako kay kanang sa katiguang na po na to kring wala na time mag-plan and meet and do whatever. Okay, busy ang life. Pero ako ang klase na friend na maski dili ta mag low maintenance pa. Maski dili ta magstorya og pila ka tuig. Pero pag magkita ta, walay na tabo nga distance kumbaga. Wala ta nagka-distansya. We stay as friends, Jod. Dili kailangan nga kanang how are you? Every day. Dili po. Kapuya man. Kapuy kayo. Kapuyan kayo. Kung reply sa akong bana. Wow, gani no. Sa imong bana, kapuyan ka mo reply. Sin lang. Ang friend ni mo ang iwan. Luoy. Ayun na, nga na. Pero, red flag po na siya. Like, kung ikaw perminti ang ga-reach out, kung ikaw ang gahimo perminti og effort para magkita mo, mag-trip mo, mag-eat outside, or kanang lang good renewal of friendship, ay tawagan na sa mana. Or in your kanang birthday nimo kanang ikaw sige greet niya siya dili kay numdum sa imong birthday. That's a red flag. Oo no. That's a red flag. Bitaw. Mo kini nagapasalamat ko sa Facebook. Kaya mo remind? Nay mo remind niya na po mo greet una happy birthday ay birthday din niya po maki-rides ra ko happy birthday mo comment ra po dito gani ma-notify gani kalimtanon ba yata mga tiguang no. At least ang Facebook nakatabang siya in that part of the social media world. Mo na yang natabang sa kuha kung nay nag-birthday ma-remind ko bisag wa ko ka-greet karon ya gahapon siya gi-greet makabelated gyapon ko. Ala ka, very nice. Facebook, thank you so much, Mark Zuck. Thank you, Mark Zuck. Diba? Pero what do you think of people who don't reach out to you, don't make an effort,
ana. Kuan kanang sabayan ra man pud nako. Oh, kanang kung mo effort siya, mo effort ko. Kung di siya mo effort, di po ko mo effort. Okay, good. Ana lang na siya. Good. O niya, ang number 5 there is self-centeredness. Friends who only talk about themselves and never ask about you. Oh, how are you? Wala ka, oy. Kay ako, balain ba ako? Nga naman. Kay, dili ko kabalo mo conversate. Term na. Dili ko kabalo mo kanang mo istoryahanay. So, kung pangutanon ko, mutubag ra ko. Di ba dapat pulihanay man na? Volley, dapat na volley. Oh. Unya, dili man ko kamao mo. O ikaw, kumusta ka nang? Dili ko kamao mo unsaon man ako eh. Praktisan mo Carol unya kay naman tay pre-interview. Kaya man akong gina-practicean this whole time. Okay. Sige. Unya. Ako kay matolerate na ko ni ani. Matolerate na ko ni self-centered. It's a red flag to be fair ha. It is a red flag pero pag lakoy tao makaila nga siya na lang permanent topic sa iyang life. Maminaw raman pud ko. Lingawan lang pud ako siya paminaw. Okay raman pud na. Okay raman kanang matolerate man ako ni ngani. Kung kanang ma-imagine ako ba kung naay tao nga sige ra. Di naman good ko na ako is existing ng mga friend ngani jud. Mao gani pud. Ma-feel lang nako lang tay magstoryahan ni mi balik sa mga barkada na mo sa akong husband niya. Ang makatawa ko kay kanang magtapok good mi. Kanang kadali lang kanang anak pulihanay gyud dapat kanang dili pwede nga naa tanan main character tanan. Gwapo na siya. Main character tanan mo na nga dili na lang ko makasingit. Dili na lang kanang magunanay. Magunanay. Yan na pa yung masuko kung mag-cellphone ka. Masuko dapat daw pag friendship time tutok ka sa iya ha. Di ay ba? Masuko akong isa ka friend kung nagbanding mo. Tapos nag-cellphone ka, masuko na siya. Ay masuko siya. Tang inits. Karon lang ita magtapok tapos magsige pa yung cellphone. Di ko tubagon akong asawa. Dili niya tubagon ni asawa diya. Kamo na inoon mag-cellphone diha. Yana. Main character jud tanan. Muna kami dili may makasingit. Parang matolerate na ko na imagine maguna ko self-centeredness. I experience this all the time. Bitaw na while you were talking napo ko na remember na usa ka friend na okay lang man kanang kay wala man ko'y masulti pud sa akong sarili pud sa man. So siya pud permente ang mastorya no. So wala mo tubag-tubag raman ko wala man ko'y pangutan nagbalik. So ibig sabihin matolerate ra jud nato ning duha. Okay ra na siya. Sige. Niya, ikaunom. Ang ikaunom na red flag in friendships. Friends who gossip about others and create drama. Ani ni siya. Kanang others rapod gyud kaayo. Okay ra na. Pero kung others na appeal sa inyong circle, lahi na siya. 'Di ba? Lahi na siya. I agree. Kung mag-gossip mo, dapat outside kaayo jud. Like si Britney Spears ba? Or Justin Timberlake in istoryahan. Po sa ato ang circle kay outside Justin man dyan na sa atong circle. Sa bagay po. Kinanigaritso ta ba? Pero na siya sa outer circle sila. Or kanang silingan nga you never talked in your life. You never talk to each other. Outside circle na. Pero kung 5 mo sa barkada. Tapos 1-2 nagistoryahan na ang gistoryahan kay ang 3 lain na siya toxic ng ingon ana. Di ko ganan ana. It will permeate through your skin. Naapay kanang mailan man na nimo nang kanang tao gud na toxic kay kanang kaya niya libakon masking mailan nimo ba nga nanganganib pug ka ikaw mismo. Kay kung ingana siya makigstorya sa imuha, manglibak siya about sa iyang close people around her and you. Imagine what she does behind. I mean, kung nakatalikod siya sa imo. Gani pod. Di ba? Di ko kailana. Ala na kay kailana? Ay, ang ginalibak kay within circle? Dili na ko, friend. Basta lang, di lang ko. Delikado kayo. Guys, to share. Nanganganib, guys. So risky to share. Nanganganib. Kung ang sariling anak,
Uy, oh my God! Lain ang ingon, anak. Ay, ayaw na lang. Dili na mo Oh, lain nga siya. Halalain na, anak. Uy, sariling dugo at pawis. Luha. Ako pasabot si Angelica Yulo, guys, ha. Oh, si Angelica Pukis, yulo na ang pasabot. Ginalibak niya yung sariling anak. Di ba lain? Lain na siya. Mm. Lain din na siya. Okay, di ba lingaw man ang mga mag-gossip? Kablo ka malingaw, jud ko gossip. Istoryahan ko ninyo, ingna ko ninyo shallow, di ba? Na yung mga, moingon nga, sit at the table where they talk about ideas instead of other people's lives. Makatulog ta na, guys. Boring. Dito ko sa gossip and drama, pero sa outside circle, guys. Outside circle, borderline celebrity. Or borderline, laing nga school. Kung isa mo ka school, sa laing nga school, imong pasabot. Kung mga nurse mo, guys, mangnilibakay mo, ang libako ninyo, dito Pikas Ward. Dolra. Sa tangig kilometro. Sa third floor man. Dili, ang libako ninyo, ang Pikas Hospital. Mao ba? Pikas Unya, Hospital. kay naman ko'y madunggan nga, ang kanay isa ka ward diri mangnilibakay sila. Pinadunggan na sa Facebook. Ba? Oh my God. Ingana na siya, guys. Pero okay ra gihapon na ingon, anak, kay within ward, separate ward, lahi mo. Basta mailahan man na ninyo, ma-feel na ninyo, ang mga tao na instinct. Pag ma-feel ninyo nga kana nga tao, sige naman ni siya glibak, uy. Kada na lang kita na mo, ginalibak niya ning friend pod nako. Friend pod nimo. Ana ba, kay within circle lang man. It says a lot about that person na siglibak. Na sige pug kaglibakon ana sa lain. So ayaw na siya. Stop it. So toxic. Unya ang kani mga dishonest people kana mag-lie or aren't transparent. Lain na po na nga tao kana more pathological liar. Oh, baka ko. Nakoy friend ana sa una ba? Napugoy friend na sa una do. Napugoy friend. Pugoy friend. Dili na ako'y friend. Pugoy friend. I know. Mas na ako'y friend. Sige, unsa man ang ginaingon sa imong friend? Ano siya, mamatay doon siya pagka February. Ngayon pa man siya. Ngano mamatay siya? Nato siya cancer. Ay, ala, gibakak niya nga na siya cancer. Pero that was around 15 years ago. 17 years ago. Gita ka ko ito mga 21. Ay, Or 19 to 21 years old. Nadia, between those years. Mao ba? Ana siya sa mo ni husband kay dugay naman jud kay Mino. Ana siya sa mo husband. Ay, sa mong husband. Dagan man di ka kasama. Di na lang ko sa imo. Kalain put ni mo eh. Ingan sa samuan siya na, mamatay na good ako. Tagalogon man to siya. Ba? Mamatay na good ako ngayong February kasi may cancer ako. Nya wala di ay. Mo siya. Lain na nagutasan mo eh. Pero I can forgive her. Bata pa man siya. Siguro need lang niya attention. Wala nagapansin siya sa balay, so ginapangita niya ang attention sa mua, ana ba? Kaluoy. So gusto niya og kanang Munchausen syndrome siya. Kaluoy po na. Kay nagaingon siya na siya cancer, wala good. So Munchausen syndrome. Wala kaluoy ana niya. Ipadala na siya dito sa kuan sa recovery center. Anyway. Pero okay naman siya ron. Ay, nag-mature man dyan ang mga tao, di ba? So, basig wala na ron na symptom niya. Pangutan na ako kung Kinsa kantong mo imong friend nga, baka kung kayo sa tanan kalibutan. Pila pa man among edad ato 10? Ay, kabalo ko si letter M na. Kaya ano? Ayaw ba? Ay, wala man siya nagpaminam. Kaya kabalo ka, kaya ano siya, naagod ko'y 10-story toy house. 10-story toy house? 10-story. Good ka ng balay-balay nga. Ay, dollhouse. Dollhouse. Toy house, dollhouse. Na other slide sa kuan nga floor. Na ay swimming pool sa kuan nga floor. Good sa una. Unya. Bisag habang makainomdam jud ko katong nga time habang nagastorya siya sa ako, ko bakak man ni. Pero ni ana man ang butiki nga. Di ba pag mo ana ang butiki kay tinuod? Kini ana man ang butiki no. Anak ko. Tiwasa sa imong storya. Anak ko. Hala, tinuod gina imong
Bisag wala gid ko nito. Anak siya hala tinuod ka na imong ginaingon kani ana ang butiki. Kuya, to mga overseas na mga friends, wala na sila kabalungan. Adi tay na di sa Pilipinas sa pabog. Mutiki. It's the truth. Oh, it's the truth. O nya, naapa ko isa ka kanang kailang nga, kumusulting friend, kailang nga, kanang pathological liar po siya. Ano naman? Kay moingon siya na, naguba na akong cellphone, wala naman ko yung cellphone. Pero napaday iyang cellphone, pagkataod-taod, kita ko, nag-cellphone siya. Guba na daw iyang cellphone. Alalay na, o nya, kaning, the same kaila, ana siya, ay, same instance day gihapon about cellphone day gihapon to. Kay ana siya naguba iyang cellphone. Unya, nakita ginako siya nga sa SM man yata to. Naggamit siya cellphone pero guba na daw yung cellphone. Basta kana lang akong example na iingon pero kanang daghan og instances. Basta ingon ana ang mga tao nga ingon ana nga tao no. Fortunately wala ko'y kaila nga pathological liar og liar. Amot lang basig all of the things they said to me are lies. I just don't know it. Pero wala ko'y friend nga kuan nga na. Boss. Mailin man na nimo kay madakpan man na nimo one way or another. Ay oo. Madakpan man jud na nimo mga bakakon na. Pero so far gyud wala ko'y siguro dili pug ko naga kung kabalo kong hala bakakon man di na lang pug ko makig associate na lang sad. Maupod. Ana ba? Kasi ikaw na lang po ang nilayo. Oh, ako na lang po ang mulayo. Kay lain na po kung friend ako nga pathological liar. Wait, why would I tolerate that? Bitaw. That's like top level. Top level personality disorder. Ma-diagnose jud na diri. Dili po top level oy. Dili din na top level. Ay, top level ang maoy. Top level ang kuan katong mga mapatay tao ikaw ba? Dili man mapatay tao pathological liars. Napod kay friend nga mo patay tao. Koy friend na mapatay og tao. Ano na magka-top level man ta sa friendship raman red flag atong istoryahan diri abot naman ka sa mo patay tao. Mo ba. Naman na siyang My apologies. Number 7, red flags in friendships. Ay, number 8 na di. Number 8, negativity. Friends who are always negative or bring you down. Ako gini ba? Dili man. Oh. Uy, kayo na siya ay. Mo gani no. Uy, kayo. Mo gani no. Dili good kaing ana. Mo ba? Oh, dili. I'm proud of myself for hiding my negativity. Dili man kaing ana naman jud dili man malikayan. Uy, na jud time sa puton ang naong sa tao. Ako di ay sapot man akong naong perminti. My resting bitch face is sapot. Mo. Ano? Kana mo ko perminti suko ang naong. Wala siguro wala kayo mo kuan sa kuha mangutang. Wala mangutang sa kuha guys. Sila sa imo guys. Sa ako ang naong, sa akong sinurihan po siguro. Di sila mangutang sa kuha. Kaya wapag ko'y kwarta. Uy, nga mangutang mamas kuha. Anyway, so yung ana na siya guys. Who are always negative and bring you down. Ang mga tao na kanang magsigigod o kanang complainer siguro. Negative people man na sila, kanang complainer. Di ba kanang they don't see fun in whatever you're doing. They don't see happiness in whatever you're doing. They're not happy when you're happy. They don't celebrate your wins. Oh, kuya wa na no. Oh. Ay dili man pud ko hinuon ingon ana no. Dili, no, I'm not like that. Anyway, na kay kailana. She used to be like Come on, okay. Ako friend na sa una nga na siya niya. Murag na arang na siya ron. Okay. Alam mo, ayaw, nag-mature siya. Oo, mag-mature lagi ang tanang tao. Pag nila. Ay, mao di ay ni na ginakuha na to ni ang kanang mga red flags sa mga kabatanunan karon. Kay diha gini rampant ang kini nga mga red flags bata ka. Oh, kay kung nagadako naman gud mo, naga-mature na mo, ang inyo pong personality naga-mature pud yata jud na. Ay, dili yata, naga-mature jud mo. Inyong personality naga-mature. Kung pathological liar mo tong 19 years old mo, pagka 30 something ninyo, kasi gamay na lang inyong ginalay. Pero dili ba naaman jud naga-mature? Naaman jud na. Oh, bitaw. Grabe po kung wala. Luoy pod. Lain po wala. Nag-mature, uy. Paita po na ng tao, eh. Lain kayo, ay. Yung sa kinsa man ni ang kuan, friends who don't respect your personal space or time. Wala ko nga nga friend. Wala man po ko yung una mo. Lack of respect for boundaries. Wala ko nga nga friend. Like, kay tungod siguro millennial takring. 30s na ta.
ato mga friend na mananghid yun or makigplano yun before makikita, dili mangambush or dili kanang show up og kalit na kanang walay pananghid or something. Okay. Unya, sa kinsa ni si Kuan who don't respect your personal space. Wala ko'y friend na yung anak, pero wala sa at least friend na ningon ingon ta nga red flag na siya. Oh. Kamo na mo ingani nga kaila kanang walay respeto sa oras. Oo. Or walay respeto sa boundaries. Kanang mukalit lang og sulpot, mukalit lang og basta gina expose mo. Oo, pod. Gina-expose mo sa laing tao. Unya, gina-intervene gud niya ang imuhang personal life. Magbuot siya. Imo pati relationships nimo. Labaw nag-relationships. Nana. Huy, speaking of I used to be like that. Ano naman? Kanang kuan kay ko kanang kung friend man gud ta, I used to think we're family. Like I can really intervene if the relationship you have with your partner is toxic. I'll intervene. I used to be like that in my younger years. Na FO ko. Ay, ikaw ang na FO. Ako og siya, barag inaana jud me. Okay, naglabot-labot ka. Okay, naglabot-labot ko. Feeling na ko sobraan na pod ko. Pero actually, you were just looking out for them. Yes, I thought I was looking out, but I realized when I got older na dapat wala na lang ko nag-apil-apil. But it was really a toxic relationship. Maupod na naglabot-labot ka atong time kay toxic man. I cared, but my care was interpreted as intervening. And my mind says I'm not intervening. So mo to guys, friendship over na. Friendship over. Wala ka sad po na oy. Ay, di naman. Okay ra pod. Sad man kay kanang ano man murag kumbaga nga long-term friends. Long-term friends. High school friends. Isulti na lang pangalan, gigingon na nimo tanan. Ay hala, gi-expose na ako ka. Exposed. Hala, I'm sorry. Okay, number 10. Number 10. Jealousy. Friends who are jealous of your successes or relationships. Wala mo ko'y friend na yung ani. Wala ko friend na yung ani. Pero na ako mabasa sa Reddit. Kanang mga girl best friend. Nga mag-intervene sa ilahang bagong sa girlfriend sa ilahang boy best friend. Na ako'y mabasa na sa Reddit. Pero wala ko'y kailan na ingon ana. Guys, ako itambag din sa inyo ha. Speaking of girl best friend, jealousy. Are not happy with your achievements. Pamayana. Nakoy tambag sa inyo ha. Don't label your friendships na lang. Bito, do not label friendships like she's my best friend or she's my one of my best friends. My girl best friend or boy best friend. The three of us are best friends. Don't label your friendship. Friends mo, ana? Friends. Simple. Cause ang prinsipyo sa kumbana mo ni millennial man ta, most likely minyo na mo or na mo'y partner in life. Pero kung single mo, sorry ha, wala mo yung apil sa kuwang gingon. Kaluoy pod. Your best friend is your partner or your husband or your wife. Mo na ang prinsipyo niya. Dili do ka mo tawag nga best friend na kutay minyo na ka. Ikaw si lalaki, imong wife. Na kay best friend nga babae, inappropriate. Okay, unsa man day na imong asawa? Kutay lalaki ka niya, na kay best friend na babae, that's inappropriate. For me. Kay unsa day na imong wife? Mo gani. Kuan ka ng parausan. Kanang whatever you do with your girl best friend, you can do with your wife. So ngano man nga naa pa kay girl best friend. And not only that, kung na kay best friend na lalaki ka niya, na kay best friend na lalaki, okay lang na siya, pero ayaw siya tawagig best friend. Best? Dali ba iko? Wala na siya nagtanaw. Wala na siya nagtanaw. Pero kung mo-comment ganina, ibig sabihin na igo, best. Don't label. Don't make labels sa friendships. Bitaw. Because automatically, I don't know, maybe we're wrong. Si kanina si darling ukring kay no. Kanang pataka na ni sila gyawit ba? Ngano man day kung nakoy best friend, ngana nagid ka insecure ang imong wife or ang husband para masuko kay nakoy best friend na other than my wife or partner?
or my husband or partner na ako'y best friend na matawag. Oh, well, good for you. Good for you. Para lang to sa amo Sa ako specifically, don't call other people your best friend if you have a wife or a husband or a partner or a girlfriend or boyfriend. Okay. Pero applicable na siya sa atoang edad. Oh, bitaw na. Sa atoang edad. Oh, nakaingon na ako'y magbasa na sa Reddit daghan. Ako lang anecdote kay puro lang Reddit kay ako'y friends. Alam mo kay friends, ikaw pilot. Wala ka luot. Oh my God. Ani ni siya guys. Kanang gina-imagine ako ba habang nag-istorya si Darling ba kay ako ang mind. Gina-imagine ako kay akong bana man good guys. Friendly kay siya sa tanang tao. So gina-imagine ako na ba siya girl best friend? Wala siya label guys. Friends lang gyud na niyang tanan. Unya to the point na niingon ko siya nga, friend ka sa tanan. Kung friend ka sa tanan, you're friend to no one. Charot. Dili, friendly lang gyud siya guys. Pero kanang hinoon, wala man ko ingan nga problema sa iya. Kanang mga girl best friend, boy best friend, whatever. Hinoon, wala man may ingon na nga problema. Unya, si kinsa man ni ang ay, dili. Unya na, wapa ko nahuman. Kanang friends who are jealous of your successes, pod. Kanang successes. Guys, gusto jud ko na mag-succeed si Darling guys sa kinabuhi kay para ma-afford na niya ang tanan na akong gusto. Grabe pod. Wala, kung masucceed siya, happy jud kaayo ko guys. Niya ako, dapat mag-succeed po ka, kay papalit po kong. Ako dapat ipasucceed ta ni ang podcast kay para kitang duha ang succeed. Guys, nagahinay-hinay ba may upgrade? Tanawa ra gud among kay tang tulo na among laptop. Nagmigirintahan mo ka laptop. Nagahinay-hinay may upgrade ba? Relax lang mo. Mo gani, ana ba kanang we're not sorry. We're trying to be better. Wala ko'y kailan ni baka nang jealous sa friends sa success sa others. Siguro gyud no. Na ako'y na-realize lang kay tungod nagstoryahan na tani na lang ko'y na-realize kanang choosy jud siguro kaayo friends. Kay once makakita ko og red flag, dili ko taas og pain tolerance kumbaga ba. Kung naay red flag ay lain man ni siya. Oy, ya mo na 400 na akong friends sa Facebook, guys. Hala guys. Di na lang mo mangutan kung pila ako. Bakit pila man imong friends sa Facebook? Magpalakway ta. Sige. Mas gamay kung friends sa Facebook. 400, pila man imo 400. Guys! Ya kabalo ba ka? Kring makarelate ko sa imong giingon ba? Nga naman. Nga si Junip imong husband. Kay friends sa tanan. Na akong bana. Ay ba? What? Plus na yung friends sa Facebook. Parehas lang Junip. Mo gani. Mga people person kay sila ba? Yes, mo gani niyo ko sa iya na kay unsa man ang balak nimo for the future, mag-abroad o modawagan og kagawad? Madawag na siya politics. Piliin ako. Doon kasi siya kaila. Mas kasi siya mo atong. Skin ka to nag-Costa Marina. Minasya kaila dito sa Costa Marina. Diyata ning tawhanan na yun. Naku ingon kaganina. Nag-storyahan na yung knock-knock. Ko pang pag mudagan ko ng kapitan mo, daog siguro ka pang. Kadagan kayo ganahan sa imo ha. Feeling na ko. Oo. Ani anak ko kung mahimo kang president, yung first lady ko, di ko nila makita na naka Louis Vuitton, Hermes, Rolex. Dili ko lang makita na pero magsikog attend og concert, guys. Guys, tago lang iyang logo. Magsikog attend og concert. Tanon concert sa akong favorite artist. Magsikog attend oy. Mag-corrupt jud me. Mo attend jud ko concert. Bahala ang ka. Real ala, may gani kay dili politiko. So wala ko'y chance na maka-corrupt. Hala ka no. Corrupt like pwede ko mag-exploit sa akong power as first lady. Bitaw no. Buy me a ticket please. I wanna attend that concert. Ay mag-sponsor. Ala no. Gamit ang power ba? Power tripping. Ano man na siya. Bright ka. Bright na jud Ginagagay mo imong brain. Bright jud ko kayo. Sige. Unya unsa man ni ang bayari sa ko kay wala ko'y sinsilyo, red flag daw ni guys. Red flag na. Guys, bayari sa ko kay wa ko'y sisilyo niya, dili bayaran mo na ang red flag. Dili mo na red flag ang bayari sa ko kay wala ko'y sinsilyo, gibayaran jud ka. Red flag day na way sinsilyo. Dili kung gibayaran ka, dili na red flag. Gigibayaran pero ka. Habitual. Pattern ba? Permanente. I-Gcash lang nako, wala ni Gcash. Ay,
Mo na ang problema diha. Kamo pila man ang pinakadako nga naingnan mo og bayari sa ko, i-GCash lang nako or bayaran ta kaunya kay wala ko sisilyo. Pila ang pinakadako nga naing ana iPhone 15? Nakuha na ay. 16 na ba aron bagong gawas ang 16. 16 na di ay. Wala na ba kay interview hon tungod na. Ako interview guys, na ami guest guys na una gyud siya sa iPhone 16 guys interview. Hoy, pag-andam na dira sa imong topic. Nya. Kana ang dili mo bayad, kanang di mo bayad kana. Nya paning lipod dili. Dili ba ya siya kuan, dili ba siya kanang abi nimo small thing lang na. Kanang Tessa, something smells. Keeper, what? Dari sa tulo ka laptop nga extension. Mas amot lang ha. How's the aircon diya sa taas? Okay. Nay nanimahog kalit bakulbaan man ko wala naman po siya. Nawala siya. Smilehan ra na guys. Uy, simba ko lang. Simba ko lang. Okay. Sensitive kay kuan na kanang nagoy mo amoy og aso or amoy og kuan. Sunog. Mahadlok taan. Mahadlok kuan na kay na trauma na kuan na ha. Katuonan kayo i-share lang nako si mami sa una ba. Kato nagluto gud siya. Kadlawon. Okay, mag-prepare o siguro og pang school sa bata. Anagon. Kay nangay siya tabang kay nasunog na siya. Ana lang kay kadlawon mangon. Siguro na concern siya basi makamata ang mga tao. Ana na siya Tabang. Si Jonah Blanc ano siya? Tabang. Wala man lang yan. Wala man lang siya yan ba? Wala man lang. Sorry, mga silingan basi nakadungog to. Wala, deliver, lang to, reenactment. Mga silingan, reenactment lang to, reenactment. False. Lang siya ni Ana. Siya, wala siya ni Ana Kring. Ana lang siya, kay siguro ba, di siya gusto makamatami, kaya natawag pa may, siya, tabang. Hala naman, Tessa, nag-amoy, Tessa, check na kung silingan, B, kay basig nag-welding na po ni, mo nang nanimaho, dali lang. Guys, okay naman tara. Iyahapang gina-check kung asa niya ang nanimaho kay kulba pod oy. Naapod bitoy baho. Nanimaho man. Hi mom, hello. Wala man, okay pa man mi diri ma'am. Hello. Okay pa man. Nasa siya sa gawas. Nasa sa gawas. Nasa gawas ang amoy. Kasi na nagsugnod, guys. I don't know where it came from pero pag gawas na ko, amoy jud kayo so gikan sa gawas. Ay, oo, that's kung kinsa man ang silingan na mo sa na naminaw sa gingon ang subdivision. Kung kinsa man among silingan diri sa kaninga subdivision ayo na mo pagkuan sugnod-sugnod diha kay makakulba, okay? Okay. Di ba bawal naman na? Bawal na sa Davao City. Nami City Ordinance diri nga bawal magsugnod o masking unsa. O any basura, bisan pa og leaves lang. Any basura, any masking leaves lang. Masking leaves lang. Bawal na siya. Unya, bayari sa siya kay Y Sincilio, GCash na rabaron. Bayari sa ko kay GCash na ko unya. Nasuko lagi ni si Jonah Blanc. Ano siya? Oo gani. Jonah Blanc, we're okay. Thanks for your concern. Di man siya concern. Nasuko na siya kay gi-expose to siya. Ay, sorry, Jonah Blanc. Gi-expose ka. Na-expose, daghanog expose diri nga podcast, diri nga episode. Unya si kinsa man Number 12. Ano siya? Isa ka red flag sa friendships. Masuko kung dili pa utangon or masuko singlon. Ay, lain ang ingon ana. Lain ang ingon ana. Mayo na lang kanang dili ko magpautang. Og mayo na lang pod para sa akong part, walay mangutang. Okay. Pero na may mo attempt kring naa pero matiming lang jud nga wa pud koy kwarta. So wala jud koy kapautang. Loy pod. So ayaw mo kasuko kung dili mo pautangon. Kaya ayaw po mo kasuko kung singlon. Wala ni katawan na po si Jonah Blanc. May bipolar mo ni siya. Nasuko niya ni katawan. Sa man Jonah Blanc. Okay, next. Wala during your lowest point in your life. At your lowest point in your life, wala siya. Naisip lang na ako ba? Didn't check in on you. Naisip lang na ako ba? Unsa man? Kay naaman ko yung friend. Kanang naglaylo ko sa iya ha. Kay nilaylo po siya sa kuha. Di ba nga naman ko, I will match your energy.
Unya kay depressed di siya ato nga time. Na di siya problema ato nga time. And nobody checked in on her? Well, she has a very good support system. So okay siya. Okay na siya karon. I mean, I'm trying to make it up to her. You know who you are, girlies. So, sa kay mga friends na ingon ana nga di friendship over nimo kay pero dili ako para sa ko dili man big deal kung wala during my lowest. Ikaw? Ako dili big deal na. Kay dili ba ako mga tabang. Mao gani po na akong ginaisip. O dili ko nagapangayog tabang. Kanang kung lowest ko dili ninyo mailhan. Mo na akong personality no. Secret ang lowest. Wala dili ko mailhan nga lowest. Wala mo kabalo nga eggsir na demi. Iingon ako pag na-overcome na namo. Ay, ang problem kanang katawan na nimo. Katawan na nako, iingon na nako pero kung down pa ko sa kong kinabuhi, dili ninyo mailhan yata. Magsige po ko share og meme. Wala joy may tabo sa kuha on the outside. So i-reflect na lang nato sa atong mga sarili guys na kung ato ang friend naglaylo, let's check in on them. Let's check in on our friend. What if dili galaylo jud para sa kuha? Bitaw no. Wala jud kuan, wala symptoms. Well, I don't know about you. Kay taod-taod bitaw ka na i-post. Gani, dili jud ko mailhan ba kung may problema. Saan man na? Saan man na to na? Bala na mo. Bahala mo. Basta kay okay ra ni. Kay dili ako okay ra mas ako di man pug kumuingon hala lowest ako. You should be here. Ako wala ko nagapost og lowest po na ako. You should be here. Dili man po ko gapangayog tabang god. So wala jud mo dili may balaan. Oo. Ito. Unsa na ang next? Yung gagamitin, number 14, red flag in friendships, yung gagamitin yung name mo para payagang gumala sa shota without even thinking the damage they do to your name. Ay, pangbata jud ni. Pangbata man ni nga red flag. Pangbata ni. Kaya sa Reddit manguna ko nagikuha ang uban. Oo. Gibuhat na nako ni sa una, red flag ko. Ikaw ang red flag. Okay. Kaniadto. Okay, buwan ako nga. Adto ko dito sila kuan. Dito ko dito sa Ana. Ay. Ano ta ni Jonah Blank? Jonah Blank. Oh my God, we exposed. Pambata man nga red flag. Kuan kanang nakita lang nako ang mga posts sa friends sa akong bana ba nga kanang uban ni ko dito sa balay mananghid kay para sugtan ko. Your credibility is top notch. Kay ikaw mo jud ang kuyugon para mananghid. Sundo ako sa balay para sugtan ko. Lahi po na. Kay ang pasabot man nimo ana kay dili ikaw ang kauban pero ang gipananghid kay ikaw ang kauban. Lahi po to. Lahi po di ay na. Sige. Di mo ta ka-relate ani kay wa mo ko nagayang karon ngano may anak man ko saban di kung Jonah Blank. Saban ko niya asa man ka magsundog bata ni mag-grocery di ay. Nonsense kayo. Mama na ka. Gani. Manjud ka. Okay naman para ni sa mga batanon ayaw mo pag-ingana, okay? Kay maot na siya. Maka-damage mo og reputation sa friends. Gani. Hala, red flag man ni natong duha ang red flag. Number 15. Yung pagsasalita na parang sumisigaw. Halaga. Dili man ko ing ana. Practice na to nga dili na ta masigit. Dili jud ko ing ana, guys. Dili jud ko ing ana. Guys, kailangan manggod demure, mindful, di ba guys? So red flag din. Di ko ganan nagasogit po. Sakit kay sa dalunggan no bitaw. Pero kay balo ko na anad na manggod ko. Kay nga na manggod ang ato ang gidak-an. Ang mga tao sa atong palibot sa atong gidak-an, puro suko. I understand that. Modulated ko voice karon. This is my normal voice. This is how I speak. I'm not a shouter. Bitaw. Pero to be fair guys, kining ang isa-isa ka red flag, kung isa ra ka red flag pod, ayaw po di friendship over, grabe naman pod. Pero kanang kung combine, a combination of 3 or more, lain naman pod kaayo na guys. Pero karon lang ako na-realize red flag din ang magsigaw na magsalita. Moving on. Number 16. Enablers.
Ay, lain na. Kanang Sa laban. mga narcissist o kabit na friend. Hala, kinsa man ang kabit-kabit friend. Oh, dapat dili mo mag-ana. Naagid ba ko ingon na mabasa sa Reddit? Kanang kabalo di ay mo. Ay, sa World of the Married. Kakita ka na Korean na series. World of the Married. Siya lang dahil yung wala kabalo. Nga iyang bana o katatan nahumanan ako na nga Korean novela. Guys, dain kay na ingon na ikaw ray gibinuangan sa inyong mga friends tanan ka. Siya lang gyud ang na blindside. Alay na. Enabler ba ko? Again, I'm very choosy. Choosy kay kog friends. So, dili yata na may tabo sa kuha. Never say never. Wala ta kabalo. Basing natay mo abot na friend na yung anak. So, pero wala man. Jud kay nato siya. Kaya nato siya i-enable and i-tolerate. Ala no, naatay ingon ana. Dili lang ta mo ingon og never. Pero, kung moabot magaling na panahon, we'll see. Mo gani nang katong niingon ako sa mo nga kanang katong na friendship over me kay naga-intervene ko sa ilang relationship. So this I mean kanang enabler di gyud na may tabo sa kuha because sa una gani nag-intervene ko kay dili na ako kaya i-enable. Ay, kay wala ka nag-enable. Kay dili na ako kaya i-enable. Mo to na-intervene ko. So usa man jud red flag man ang either way. Mao gani na combination gani no. Red flag either way kung mo tolerate ko or enable, red flag. Pero kung intervene ko, red flag po. Asa naman tamo lugar? Si co-pilot na lang ako yung friend. We can't win. Gani. Number 17, red flag, clingy. Dili man na red flag. Dili man na red flag. Kalong may puto na sa clingy. Kisa man ang clingy nga friend, kaya ato nang ipakling diri. Dili kaya naman ang clingy nga friend, na siguro extreme. Ay, basig ka nang naay, lack of respect for boundaries na klaseng clingy. Mo ka na. Basin. Pero kung ako lang on the surface level, dili ko red flaggan sa clingy. Okay naman na siya. Yung pangkanto na ugali, nakakahiya kasama sa restaurant. Hello, maulawan sila sa ato kuyugon. Guys, maugani mag-demure na tanong, mag-note. Ako kay, pangkanto na ugali ba ako sort of? How about you? I don't know about that. Uy, mapansin ko na ko si Chester Blanc. Maulo siya ginabadlong taniya or si ma'am usahay ka ng pag mag-exaggerate mga expression sa public place. Ay, di ay wala gud ko kapansin. Puyok ba? Dili ba gani mo mapansin na? Dili na ko na mapansin. Ginabadlong taniya. Oh my God, Chester Saba na kita. Naman na. Ay, sa bagay, basig kamura ang saba, no? Kay maminor ba ako? Bahala na siya. Basta padayon lang ko. Muna siya ang ginaingon nga, bisag naay mga times sa dili ka ganahan sa behavior sa usa ka tao, pero kay dili nimo ikuan dayon friendship over dayon. Naa kay tolerance. Correct. Last and the most important one. Ay hala. Kani gyud ang outro na namo ni guys. Last na gyud ni siya. Unsa man na? Dili maminaw sa advice. Dugay. Nakamata ang nakatanog. Sorry. Unsa man na siya? Number 19. Kadali lang. Unsa man? Unsa ba to? Mga dili maminaw sa advice. Yes! Nakatulog na. Ay, nakamata mo no. Katumang natulog. Dili lagi ni pang tulog na podcast. Guys! Lagot ko ni. Paminaw mo. Kapoy kay tambag ba? Hindi maminaw. Kapuyan ko ano. Di man mo maminaw po. Sa bagay, namang giingunan ng tao. Most of the time, no, may tabo ni ka ng sa mga toxic relationships. Kalang, bulagin na uy, ginakulata ka, everyday na kay bruise and bleeding sa naong, exaggerated lang na, reenactment. Reenactment. Bulagin na. No, I can't.
I love him still. Ay ko, or. Lagi, dapat ginabulagan na ako siya. Unya, after a few days, guys, nagbalik me. Makairita, Jud, Kring. Grabe, Jud. Grabe. Basta, mo ganing ningon, may dili ni advice among podcast. Okay. Kamo, nara sa inyo. Naro man sa inyo, ha? Pero makairita, good, no? Kanang genuine kay mong concern sa imong friend ba na gusto ni mo mamaayo yung kinabuhi, so bulagin na. Ana, or ayaw nagpagkuan, ana, ayaw na i-love. I-cut off ng ties ninyo. Don't contact. Pero mo contact. Maka-exhausted ba? Bitaw. Dili ta ana. Ay, mauna to guys. Mauna dyan to guys. Jonah Blank is cooking dinner. Gutom na ba ya? Uy. Ako dyan ang pinakagutom. Pwede na ay mag-take out na lang or magpa-grab? Mag-grab na lang mi guys. Kaya pa may meeting guys. Gani, wala na mi time magluto. Wala ko katawan ta ni Jonah Blank. Salig ka. Kaya nakaluto ka diha. Jonah Blank, oh my God. Saan ang siglabas-pasok sa balay na sad? Hala, uy. Sige. Guys, mao lang to ha. Sobra na gyud ta sa exactly 2 hours ta nag-stream. Exactly 2 hours at this time. So, thank you so much sa pagkuyog sa mo for 2 hours. Salamat sa mga nakasuga ko. O gani na adyo nakasuga ko sa tong live stream ba no? Hala ay. Halin natin yung commenter. Si Monina Blank. Uy, hello. Bet ang mic daw. Yes. Thank you so much. Thank you. Courtesy of Darling's Kitchen. Yes. Thank you so much, Kitchen. Hello, salamat kayo. Unya mo na to. Salamat kayo sa 2 hours nga pagkuyog sa amo. Hala ka. Uy, luwi kayo itong mga listeners. Sige lang, ma-edit down ni into 1 hour. Dili, uy, raka, mabawas ani kay siguro mga 10 minutes lang. I don't know. Wala taas sa episode, no? As in. So, Iki-Miki, thank you so much for giving your suggestions of pet peeves in friendships. Moto among na topic karon, gi-change lang nako a little bit to red flags. So, thank you so much. And I will now say, hala, karon raman mi nakaabutling. Ay, hala, mag-extend. Yung commenter ni Shakring from Ikoy Blank. Thank you so much. Extend 3 hours ko. Kuya, uy. Next time na, kuya. Next time na. Kay mga, wala na mi pamnihapon mo. Kuya pa na ko ron. Kay gutom na kay ko. Napami-meeting with our guest next week. Okay? Hala, mag-stream next week. Atangi, bantay lang mo. Di mo muatang. No. Kaya na kayo sound effects sa vote in the poll. Go. Vote in the poll! Amazing lagi kayo, no? Yeah. Amazing kayo ba? Have you ever FO'd a friend kay naa sila'y red flag? FO'd friendship over. Og ang pangutana! Unsik pa ang mga pet peeve or red flags ninyo sa friendships na wala na mo na hisgot. Pag-comment mo guys sa Spotify, YouTube, and Facebook. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. O nya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mga latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast. Dili ni advice. O basig na mo yung mga topic suggestions or questions just like what Iki-Miki did. Please reach out to us. Don't worry, submissions are anonymous. Dili mo mailhan to submit your stories to advertise or sponsor like Yayu. Thank you so much. Thank you. Go to diliniadvice.com. Again, that's diliniadvice.com. Thank you so much. Mauro to guys. And see you October 26, 7 p.m. Thank you so much kay Yayu sa imong donation sa amuang PayPal. Salamat kayo. Thank you so much. Bye-bye.